sa pagpalig-on sa kalinaw tali sa gobyerno og sa Moro National Liberation Front 1996 Final Peace Agreement gisaulog atol sa paggraduar sa 70 ka mga bagong miyembro sa Bangsamoro Defense Force sa MNLF didto sa Barangay Napulan, Sirawai. Dawato nato si Loribe Cabilin sa dugang detalye. Karong adlaw dinhi sa Barangay Napulan, Sirawai, gipahigayon ang usa ka programa aron sa pag-ila sa 70 ka mga migraduar isip bag-ong miyembro sa Bangsamoro Defense Force o Police Defense Force sa MNLF. Kay baluan nga ang MNLF mao ang katambayayong sa puwersa sa kasundaluan o kapulisan aron sa pagmintenar sa malahutayong kalinaw dinhi sa nasod. Gipabati sa puwersa sa kasundaluan sa pagpanguna ni Brigadier General Bagnos Garland Jr., Assistant Division Commander sa 1st Infantry Tabac Division, kapulisan ingon man sa kagamhanang lokal ang ilang hugtanong suporta sa 1996 Final Peace Agreement sa gobyerno ug sa Moro National Liberation Front kon MNLF. Kini ato sa culmination sa 20 ka adlaw nga rehearsal ug seminary orientation sa 70 ka mga bag-ong aktibong miyembro sa Bangsamoro Defense Force kon BDF ug Police Defense Force kon PDF sa MNLF kani atong Setyembre 3 ning tuiga dito sa Sitio Lingko, Barangay Napulan, Sirawai. Matud ni Brigadier General Garland nga dili nahulga pa sa seguridad ang puwersa sa MNLF. Dugang niya nga ubos sa direktiba ni President Rodrigo Duterte tumong sa AFP ang makipagtambayayong sa MNLF alang sa pagmintenar sa kalinaw diin sa ingon mapausbaw ang kalambuan sa nasud. Siya nang hinaot nga mas mapaligon pa ang kahapsay nga nakabut ubos sa 1996 Final Peace Agreement. Nandito kami ngayon sa Camp Apilapaya ng MNLF Camp upang mag-attend at ipagdiwang yung 1996 Peace Agreement with the MNLF, between MNLF and the Government of the Philippines. So, ang MNLF ay hindi na natin security threat ito, kundi partner natin na sila. Kung tutusin, 5,000 ng kanilang pwersa noon ay na-integrate sa Philippine Army. At ngayon, kasalukuyan kami nagsasama-sama. Isa lang yung layunin namin. Ito yung isang utos ng ating Pangulo na si Rodrigo Duterte ang makipag-partner sa MNLF para sa kapayapaan at kaunlaran ng ating bansa, lalong-lalo na dito sa Mindanao. Si Secretary Abdul Karim Saral sa MNLF Peace Panel sa Zamboanga del Norte ang mipadayag sa iyang pagpasalamat ngadto sa mga opisyala sa AFP ug sa LGU sa pagtambong sa maong kalihukan. Kinimatod niya gipahigayon alang sa pagpausbaw sa kalinaw ug panaghiusa sa AFP ug MNLF. So assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. We are the officers of the MNLF State Revolutionary Committee of Zamboanga del Norte 2, and our message to our visitors, we are very thankful to them na nakadalo sila sa ngayong araw sa paggunita namin sa rehearsal seminary orientation program ng MNLF to promote the peace, the solidarity, unity of the MNLF and the AFP. And also we are very thankful to our LGU Sirawai, Municipal Mayor Gamar Bilong Janihin, and to our beloved Governor Roberto Y. Uy, Provincial Governor, and to our Congressman Isagani S. Amatong, and to our brother Brigadier General Bagnos P. Garland, and also to our brother Lieutenant Colonel Leon Ongao, the 42nd Infantry Battalion, and to our Chief of Police of Municipality of Sirawai, Captain Dominador Dalion. Malaking pasasalamat namin po sa inyong lahat. So this event is in line of the 1996 Final Peace Agreement para ang agreement na yun po ay di maputol. So maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wal barakat. Samtang nagpasalamat usab si Mayor Gamar Janihin sa maong imbitasyon sa MNLF State Revolutionary Committee. Siya naghangyo sa ilang suporta sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa lungsod sa Sirawai. We are appealing to our MNLF brother
to help us to maintain the peace and order in our municipality. Kasi ito na yung pagkakataon na suportahan natin ang layunin ng ating presidente na upang mapaunlad at magkaisa ang ating MNLF Revolutionary at saka ang ating Philippine Army upang makamtan natin ang tagumpay ng kapayapaan sa ating bayan. At ulusab niini iyang gipaabot ang iyang pagpasalamat ngadto sa kagamhanang probinsyal nga gipanguluhan ni Governor Roberto Uy sa walay hunong niining suporta aron mapalambo ang ilang lungsod sama sa pagpaabot og mga livelihood ug infrastructure projects. Ating pasalamatan ang ating mahal na gobernador dahil patuloy na sumusuporta sa ating bayan. Gob, maraming salamat na walang sawa pagsuporta at pagpaunlad ng aming bayan. Harinawa, itong improvement o itong mga binigay mong mga kabutihan sa aming bayan dahil lahat binuhos niya. Pati nga yung petition natin between Kawit-Kawit, between Sibuko and Siraway, sinuportahan tayo dahil sa atin man talaga nangyari yun. Kaya ganun na lang ang pagpasalamat natin sa ating mahal na gobernador, buong puso ng mga taga Siraway sa iyo, Gob, na pagpapasalamat. Harinawa, Bob, bigyan ka ng mahal nating Panginoon na magandang kalusugan at mahabang buhay. So maraming salamat and assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang maong kalihukan gitambungan usab ni Mr. Jose Alfonso Joey Bernad, Executive Assistant 4 sa mooy ni representar ni Governor Uy, 42nd Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Leon Ongao, PNP Siraway Chief Police Captain Dominador Dalion, Barangay Chairman Totong Janihim ug mga opisyales sa MNLF. Gikan dinhi sa Barangay Napulan, Siraway, Loribi Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katauhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ng atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katauhan makabalo sa kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may balaan ang inyong mga mulo ug opinyon. Sinana nga pagi mapadayon ang kahapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pangamanan. Hangtod sa sinuhigan kini si Chris Sapong nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa GNPNN, ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.